May buntag, may igsoon, Pastor Boy Dadula, sa atong tulumanon, mao ang liso sa kinabuhi. Walay laing liso sa kinabuhi gawas ang pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios kinabuhi, ang pulong sa Dios makahatag og bag-ong kinabuhi diha sa ginarian sa Dios. Karabuntaga, adto na punta sa pulong sa Dios sa pagtuki niini, sa pagtuon, pagsaysay niini, aron mulambo, mulig-on, muhamtong ang atong pagtuog pagsalig diha sa atong manluluwas nga si Jesucristo, pinaagi sa kamatuoran sa iyang pulong. Karong buntaga maigsoon atong pagtun-an ang usa ka bersikulo sa Biblia sa Roma 8:6 og atong tan-awon ang tumong niini unsa may mensahe alang kanato karong buntaga. Atong ablihan ang atong mga balang kasulatan, Roma 8:6 nga nagaingon maigsoon. Ang panghunahuna alang sa unod musangpot sa kamatayon, apan ang panghunahuna alang sa espiritu musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. So kining bersikulo magtudlo kanato bahin sa unod og sa espiritu. Ang panghunahuna alang sa unod nga musangpot sa kamatayon og ang panghunahuna alang sa espiritu musangpot sa kinabuhi og kalinaw. Magampo ta mga igsoon. Dalaygong Amahan, salamat sa imong bugtong anak na si Kristo Jesus nga nagpakamatay alang kanamo sa kaluwasan, sa sumpa o tunglo sa kamatayon, paingon didto sa impyerno. Salamat sa iyang kinabuhi nga maoy naghatag namo kanamo og bag-ong kinabuhi usab. Pinaagi diha sa pagdawat namo sa imong pulong pagtuo, mao ang ebanghelyo. Karong buntaga, Ginoo, tabangi mi nga mutubo, muuswag, mo hamtong ang among pagsalig diha kanimo pinaagi sa mga kamatuoran nga among madawat masayran og tuuhan gikan sa imong pulong. Hinaut pa nga kining among pagkatunan karon maoy pagpanudlo kanamo bahin sa unod og sa espiritu. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen. Basahon nato pag usab maigsuon ang atong teksto karong buntaga. Nagaingon, Roma 8:6, ang panghunahuna alang sa unod musangpot sa kamatayon. Apan ang panghunahuna alang sa espiritu musangpot sa kinabuhi o kalinaw. Na atong sangsabton ang likuran o ang sentro ning Roma 8:6. Kining Roma 8:6 nag-agda kanato nga magpuyo diha sa kinabuhi nga gibag-o sa Espiritu Santo, nga magdala kanato sa tinuod nga kalinaw ug kamatuoran. Mao ni agda nining Roma 8:6. Kini naghatag og paglaom og pagdasig alang sa tanang magtutuo nga naningkamot sa pagkinabuhi kang Kristo. Kini maoy pagpakita sa kahimtang sa tao nga nagapili tali sa unod og sa espiritu. Importante ang pagpili sa espiritu aron magdala og kinabuhi og kalinaw. Ato kining tagaan og duha o tulo ka punto karong buntaga mga igsoon. Primero, atong tan-awon og sabton ang pagpanudlo sa unod. Mabasa nato ni sa Roma 8:6 sa primerong sentence. Nagaingon, ang panghunahuna alang sa unod musangpot sa kamatayon. Mao ni pagpanudlo sa unod.
nga ang panghuna-huna alang sa unod musangpot sa kamatayon. So unsa may unod niini ibot pasabot maigsoon. Ang unod mao ni simbolo sa kalibutanong panginahanglanon og tinguha, no, unod nun nga pag now timan ang Kristohanon naa na siya diha sa espirituhanon apan naalang gihapon ang gitawag og remaining sin nga mabasa nato sa Roma dinhi sa 8 nga duna ang Kristohanon naapata diha sa original nga kasalanan apan wa na ta didto sa silot sa original nga kasalanan apan nagpabilin pa na ginganlan na og remaining sin na kanang na diha naglubog nga sala sa atong pagkatao pa dili pa ta kompleto dili pa ta holy naa pa gyud ang atong remaining sin or indwelling sin ng sala nga nagalublob kanato dili pa na mawa mo nang sa matag adlaw kung kita magpaulipon niya na makasala gyud ta o musunod ta niya na naagyod o magkinabuhi ta uban sa unod nun mga tinguha mulihok yun ang atong sala. So unod simbolo sa kalibutanong panginahanglanon og tinguha. Ang unod nagrepresentar sa atong pagkatao nga masaligon sa mga butang sa nining kalibutan. Saligon sa atong pangkaugalingong desires, ang atong gusto, ang atong tinguha nining atong unod nun pa o dili pa gayon nga perfect na usa ka Kristohanon. So ang mga pagtan-aw nga nagtuo nga ang kalipay og kahulugan sa kinabuhi makita sa material og temporal nga mga butang mao kini ang unod nun nga pangkinabuhi. Sumala sa remaining sin o naglublob nga sala diha para kanato mao ni tinguha. So sa pagpanudlo sa unod makita natong epekto niini sumala sa unod mao ang kamatayon. Unsa may kamatayon? Espiritual nga kamatayon, dili ni ingon nga pisikal. Espiritual nga kamatayon sumala niadto nga ang tawo nakasala kang Adan ug kang Eva, ang tawo gyud nahimong nabuwag na sa Dios. Ang pagkabuwag mao nang kamatayon nga mabuwag ta tungod sa sala mao na nagdulot og spiritual death. Karon katong atong pagka buwag sa Dios sa atong original sin kita giluwas ni Kristo, gikamatyan ni Kristo aron ang iyang kamatayon mo'y mubayad ngadto niining pagkahilayo o kamatayong espiritual aron ang tawo nga gikamatyan ni Kristo o gibag-o gianak pag-usab siya mabuhi og tungod nabuhi siya bag-o na siyang binuhat sa Diyos. Doon na siya bagong kinabuhi. So ang atong kinabuhi karon naaman tayo ni pangunod apan wa na ta sa silot sa sala sa kamatayon sa impyerno. Apan naapagud naglublob mahimo patang maunod nun imbis nga kita maluwas nun o espiritual. Mao na nga ang epekto sa pagpanginahanglan og tinguha sa pagpuyo sumala sa unod kamatayon pagkabulag nato sa Dios sa atong relasyon o sa atong relasyon sa Dios, no? Maputol, mawala ang atong maglisod ta og wa ta pirmi sa Dios na ang spiritual death o kamatayon. Mao na yung pagkahugno nato sa relasyon sa Dios nahimulag ta sa matag adlaw kung kita naan nahigugma nining unod nung paninguha nining kalibutan. So kini paghimo sa mga desisyon, mao kini ang unod nun, paghimo sa mga desisyon nga magagikan sa kaugalingong tinguha og hilig nga magdala sa kalisod og pagkahulog sa mga kasaypanan, kapakyasan, kaguol, problema sa atong relasyon sa pamilya, relasyon sa trabaho, relasyon sa Dios. Mao kana ang pagpanudlo sa unod. Karon adto ta sa pagpanudlo sa espiritu. Mabasa nato ni sa Roma 8:6 sa atong
bersikulo atong basahon, apan ang panghunahuna alang sa espiritu musangpot sa kinabuhi o kalinaw. Now, doon na natay kinabuhi, apan kining paghunahuna sa espiritu mao ni makahatag kanato og paglungtad sa kinabuhi, no? Magpadayon ta diha sa bag-ong kinabuhi og kalinaw, walay kagubot. Kay ang kagubot magikan gyud diha sa unod nun, kay tungod dunay kamatayon o dunay pagkabuwag sa Dios. Karon ang pagpanudlo sa espiritu mao ni ang panghunahuna sa espiritual nga butang, mas labaw, espiritual bahin sa Dios, sa buluhaton sa Dios, sa mga atong pagpangalagad sa Dios, sa pulong sa Dios, sa pagbuhat og maayo, mao na mga espiritual nga pagpanghunahuna musangpot gyud sa kinabuhing Kristohanon o espiritual na ang kalipay des presensya sa Dios ug naa gyud ang kalinaw sa atong espiritu, sa atong kasing-kasing. So ang espiritu ingon nga mao kini ang simbolo sa pag-alagad o pagkahimakas sa kabubuton sa Dios. Mao nang espiritual, nagsubay ta sa kabubuton sa Dios. Mao kining paghatag og giya sa kinabuhi nga nagalantaw sa mga butang nga espiritual. Mao ni kay kita bisan tuod na apatay ning kalibutan, apan bag-o nang atong kinabuhi na ang espiritual, mas labaw ang atong espiritual na panghunahuna ang kinabuhi. Kay ang sala na nga naglublob ka nato, kontrolado na nato, kay tungod dili na ta ini ulipon. Niadto sa makasasala pa, wa pa ta maluwas, ulipon ta, mao nang musangpot ta sa silot, sa sala, sa impyerno. Karon kay naa naman ta dinhi sa atong espiritual nga kinabuhi, naagyod ang pagpanudlo sa espiritu. So ang espiritu simbolo sa pag-alagad o paghimakas sa kabubuton sa Dios, mao ni paghatag og giya sa kinabuhi nga nagalantaw sa mga butang nga espiritual o walay katapusan o mga eternal. Ikaduha, ang pagpuyo sa kabubuton sa Dios pinaagi sa mga prinsipyo, mao ni ang espiritual. Ang espiritual nga pagpanginabuhi mao ang pagpuyo sa kabubuton sa Dios pinaagi sa mga prinsipyo nga nagagikan sa pulong sa Dios o sa pag-uban sa espiritu. Pag ingon ta nga pag-uban, nagyud ta siging nagsunod o nag-obey sa Dios og unsay maayo, unsay hinangpunon, unsay balaan, nagyud mao kana ang pag-uban sa espiritu, walking in the spirit sa kamatuoran. So ang epekto sa pagpuyo sa espiritu mao ang kinabuhi og kalinaw, mga igsoon, timan ina. Naatas unod nun magpanginabuhi, naagyod ang kapakyasan, naagyod ang kaguol, naagyod ang mga pagdumot, naagyod ang pagkapildi, na ang kasuko, kapungot na. So dunay problema apan ang epekto sa pagpuyo o panghunahuna sa espiritu kinabuhi gyud. Tinuod nga kinabuhi nato, mulungtad, magpadayon tas kinabuhi nga langit nun og anaa gyud ang kalinaw. Mao ni ginganlan og espiritual nga kinabuhi, ang pagpalungtad sa buhi nga relasyon sa Dios. Kinahanglan naa gyud ta sa matag adlaw. Buhi gyud ang atong relasyon, way pagkaputol, way kamatayon, no? Walang death, spiritual death. So mao kini ang epekto sa pagpuyo sa espiritu, kinabuhi og kalinaw, but pasabot pagtagamtam sa kalinaw diha sa atong kasing-kasing, puno ta sa gugma. Gugma sa Dios, gugma sa atong isig kaugalingon, ang atong mga ginikanan, sa atong mga anak, sa atong pamilya, sa atong mga amigo, ug naagyod ang gugma nagpirmi diha sa atong hunahuna. Natuman nato ang sugo ni Kristo dito sa Juan 13:34 ngadto sa 35 na ingon nga pag hinigugmaay kamo sama sa paghigugma ko kaninyo, no? Maghigugmaay mo sa inyong isig katao, isig igsoon aron makita sa tanang mga tao nga kamo akong mga alagad. So mao kining pagtagamtam sa kalinaw sa kasing-kasing o gunahuna. Pag-ayo sa mga kabalaka
o kasakit nga atong nakuha diha sa mga unod ng pagpanginabuhi o mga tinguha. So maigsuon, pagkanindot maigsuon nga naagid ta dinhi nining pagpili gyud ug unsay atong angay natong pagpanginabuhi. So tan-aw nato ikatulo ang kahalagahan sa pagpili og unsay maayo. Busa nagahagit ang Roma 8:6 nagaingon ang panghunahuna alang sa unod musangpot sa kamatayon. Apan mao kini ang kahalagahan sa pagpili, ang panghunahuna alang sa espiritu musangpot sa kinabuhi og kalinaw. So do not take desisyon nga kinahanglan magpuyo kitang magtan-aw, magtutok diha o dili kita diha magtutok o magpuyo sa unod nun kay tungod kini magdala og pagkahulog sa unsa sa problema, kapakyasan, kasakit, kasuko, pamakak kay tungod mulihok mga atong tinguhang unod nun. Apan ang pagpili sa espiritu magahatag og paglaom ug kusog nato sa matag adlaw. Naagyo ang kalig-on nato mo barugta diha sa pagpanginabuhi bisan pag unsay problemang moabot, bisan pag unsay mga probidensyang moatubang kanato kita gyud dunay paglaom kay tungod nagsubay ta diha sa panghunahuna sa espiritu. So ang tinuod nga kalipay o kalinaw kini makita lamang sa pagpuyo nga anaa sa panghunahuna sa espiritu o pagsunod sa iyang giya. So unsa may kahulugan niini kanato karong buntaga maigsuon. Primero mangayo tag tabang sa espiritu pirmi. Di ta mag-rely sa atong emotion, sa atong unod-nun nga pangintinguha, kundili ana ta sa espirituhanon. But pasabot sa kabubuton sa Dios aron magpuyo nga naa panghunahuna nagatan-aw sa mga butang sa Dios. Ikaduha, maong pagsusi sa atong mga tinguha o desisyon. Hain naman. Nagatuman ba kini sa kabubuton sa Dios? Kini ba naglantaw o naninguha na din sa kinahanglanon o tinguha sa kalibutanon? Kinahanglan susiho nato ang atong tinguha o desisyon sa mga matag adlaw. Naa ba ni sa espirituhanon? O ikatulo, ampo pagpangayo o kalig-on sa atong relasyon sa Dios o sa Espiritu Santo aron magpadayon sa pagkabot sa kinabuhi o kalinaw. So mao na maigsuon. Hinumdumi nga ang pagpili sa Espiritu magahatag og tinuog ng kinabuhi o kalinaw sa atong spiritual life. Kini usa ka panawagan sa tanang magtotoo, sama nako, sama nimo. Nga pilion nato ang espiritual nga tinguha sa matag adlaw aron kita tubo, muuswag, mulig-on, muhamtong sa atong pagpanginabuhing pagtuo. Dalaygon namong Amahan, salamat sa imong pulong nga nakahatag ng usabog kalinaw kahayag sa among pagpagsabot sa spiritual aron kami malikay sa tanang mga unod ng tinguha. Tinuod Lord, dili gyud kalikayan ang pagpanginguha nining kalibutan, pananglanon ning kalibutan kay tungod naapay unod, naapay sala nagadlublob kanamo og kini mao ni unod nun. Nagahom nga naa nagpuyo pa kanamo nga mo'y mutinguha nining unod-dong kalibutan. So Lord, luwasain taon kami niining tinguha sa matag adlaw. Magdepende kami diha sa imong gahom. Mao ang among kaluwasan. Kining among pag-ampo sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen.